Sas! Tuga-tuga, way, ibuga! Pwede na mo balik og maday kay iman na mo bayagan ra ba? Sa may taon ni kakawang taon. Mura magnangaungga ang ako mga duwirta sa akong buko-buko. Pero di ba ko tiguang, oy. Sweet 81 pa ko. Sweet 81. Akong duawor si paring Aler. Kaya kumusta na ka? Kaya giatake to Stevie to ni Agi Adlaw. Buhi pa ka. Tuhan na ron. Basta pagkawa, ikit po angod ani mga tuhan na mamalit ng dahon. Di man sakto ang ilang gibayad na ako. Ingon, usa na kagatos ka po kadahon. Una karon na kwinta na ko diato, mga 200 na. Una dire, mga usigatos. Basta pagkaway po angod, mga tuhan na manguhag dahon sa kong saging. Pre! Pre? Ikaw na, pre? Tila. Buhi pa din ka, pre. Ay, ikaw. Masabang na mo, pre. Matagal mamatay. Pagpayan, uy. Pre, makaanak pa na mga kadaghan. Siguro kayo makuha. Ginoo. Parihag nila ka, pre. Ako kay... Pasila rin, nabuso ko itong niaging adlaw po. Nabunalan noong ko na. Waga, pre. Eh, atong nagisiman, nag-atake ko sa hubak, pre. Oh, kanil gamit man ko kato bitang gitawag og kape nga papatos kay pre ba. Kay nakaman na umod ba do og ko pre paghuman kog inom. Wa ko kapatos babayang gibayaran ko 150. Hindi ko nakakuti ay. Sama to dito, wala may CR dito ang parte atong dituan ay. Naay CR usara sa kabuok niya. Dekan kay tao ay mauwaw ta niya. Dili kay ihiko na kay ko. Asam ta mag-CR ni? Wala kay basig madani igit ani. Usa nga, mangihi ka na igit? Oo, pati binatong kaon-kaon dito sa kuan ba ya? Mao na. Sige mo kagpatambok ko, nambok na na ning apilo. Diet lang ko para di ba kaya ron daot ra. Sakit ta dito mag-CR. Ay, sagod. Patay na may mga tingwang. Mga tingwang. Saan mo ito pag-agi? Pag-agi na sa bala. Sila kay... Tara. Batami, mata ng paa, babae pre. Kita ko, paa, babae pre, mga batanon pre, mutuskig, babayo ni ko ah. Ako gani, pre. Buslot pa mga pong dahon saging ani, pre. Uy, naami mga chicks, pre. Ay, kanawa ng mga tingwang. Pag-agi ra. Ay, kanawa. Aday! Barang ako na itlog ah. Pastilan. Huwag mo pansin na to, pre. Wala ba? Gibasiya sa ito mga kabanga bata ba na to, pre. Sabi ba kapihada ba ya? Tuol tingin sila, kita mugo ka mo, mugo ko nila. Sundon. Oy, guys! Oy, what kami na yun? Pastilan na lago, man, pre. Murag mangihiron, pre. Ini pre, buso na po ni pre. Mga gani habit na ko pre para balik ko sa awan. Pataw niya pre. Ay, pre. Tawa pre. Nagpaagas biya pre. Ay, no, tanaw pre. Nilagsik bitaw, balik ako mga tuhod din taon pre. Katambok ka, nabi baya o puso, pre. Agoy. Pastilan itaon ko. Haladay ang mga tigwang manyakis! Ayay! Nasama ni mga tigwang? Sukol magbatanon? Aw! Sukol di mo ha? Be! Ha? Musukol dyan magbatanon? Wala na yun. Tanaw ramit ka ng sambal na sa tuhod. Para worth it inyong tanatanaw. Ale! Ayaw lang ka. Yati mamili pa! Sige! Kuyawan ng tigwang ang mamili pa! Bantay bitaw ka! 1 minute, 37 seconds later. Sas! Tuga-tuga! Way, ibuga! Pwede na mo balik og maday kay iman na mo bayagan ra ba? Sabi ni Nay! Tuga-tuga mo! Tuwatay mo ang kaupan na kinakuyapan! Kuyapan! Kamatyo nun na! Pre! Uy! Ang sa si Barry na pre! Pre! Pastilan pre! Nausaman ka pre! Uy! Gatakim na si pre! Nungihak pre! Nihagan nagbabayad ko nga mga bigat la! Tawag ni pre! Baakon ko ni pre!
pre. Pre. Okay na, pre. Okay na, pre. Okay na, pre. Okay na. Taong na mga hitabuan ng anak na, pre. Asa mo, pre? Asa mo, pre? Isog ka, pre, ha. Umbura may gahi na to, pre. Ha? Mangulit ka, pre, oy. Mamatay ka ni, pre.